Ano ang nasab kita sa atong tulumanon, oras sa atong leksyon. Sinimana nga pagtuon sa pulong sa Dios sa nahanay nga mga topiko. Ugaging pagsugod, magampo kita. Gidapit namo ang balang Espiritu nga makiguban ka namo sa among pagtuon. Magapanalangin ikaw sa imong mga anak nga nagasubaybay ni ining nga tulumanon. Dinhi sa Pilipinas, sa gawas ng mga kanasuran nga nagagamit ni ini nga tulumanon. Salamat nga ikaw nagatubag sa pag-ampo sa ngalan ni Jesus Manluluwas. Amen. Bago lang yun ko nga nakaabot gikan sa Inter-Federation sa East Visayan Conference. Nagihimo among Inter-Federation dito sa East Visayan Adventist Academy sa Javier, Southern Leyte, mga kaigsunan. Salamat sa ilang pag-imbitar kanako, kang Don Madiraso, nga mga presidente sa Inter-Federation. Siya ang kanhing mayor sa Kaibiran, Biliran Province. O salamat usap sa mga pangulo o administrator sa East Visayan Conference na ilausab giaprobahan ang imbitasyon sa mga federation. Ngadto sa ubang mga workers, mga kaigsunan, sa meritor ng pagpamusta alang kaninyong tanan. Ngadto sa mga Valenzuela siblings nga taga-maasin nga mo'y akong gipuy-an dito sa akong pagkandak sa Happy Family Seminar. Gusto na ko ipabot ang mga pagpamusta ngadto kang Roger Valenzuela nga mo'y nagpakatulog kanako sa ilang panimalay. Ngadto sa kang Jean o kang Joy ang iyang duha ka mga igsoon nga mo'y nag-asikaso sa akong mga pagkaon. Ngadto sa ilang nanay nga akong gitawag nga nanay usab. Salamat sa inyong himamat ka na ko ug nahim akong tipik og kabay sa inyong panimalay sa pipila ka mga panahon. Ngadto sa ilang bugto nga anak na Roger, si Jerome o si Langlang. God bless sa inyong tanan. Nakakuha ako leksyon sa maong Inter-Federation. Nga matag federation sa ilang mga dapit, nagtipon sila og ang mga federation, siguro di ko masayop mga 9 ka mga federations. Og naghimo sila og Inter-Federation. Mga kigala, mga kaigsunan, wala pa rin sa ato sa Mindanao. Siguro mahinay yung pamalandungon. Hilabihan kadako nga katiguman. Usa ka semana gyud, sugod og Domingo. Paingon sa Sabado, pagkadaghang mga katawan. Siguro, dili mo minus o 5,000. Labing ubos ka na, 5,000. Salamat sa ilang paghatag ka na kung higayon nga usa sa mga speakers. Ang atong leksyon karon nagauluhan, The Mission of Jesus. Ang tahas ni Jesus. Sa Luke 9:10, nagayon din the Son of Man has come to seek and to save that which was lost. So mga kaigsunan, ang anak sa tao nga mao si Jesus. Mianhi aron sa pagpangita sa mga nangawala. Nakapatikod ba kamo sa mga establishment nga inyong gitrabahoan? Pananglit sa hospital, na gitawag og mission o vision. Pananglit sa hospital, yun. Unsa man ang imong vision paglantaw? Nagyon diha, napulog katuig gikan karon kini nga hospital. Mahimong nagauna nga hospital sa serbisyo o mga ekwipo. Mo nang iyong vision. O ang iyong mission utahas mo, ang pagtambal sa mga masakiton sa walay pili kung unsa ang ilang kahimtang. Na yung mga ospital na yun niya.
Kung atong himuan si Hesus sa iyang mission, mga kaigsunan, simple kayo. Pagpangita o pagluwas sa mga nangawala. Ang kaliwatan sa tao na putol ang relasyon ngadto sa Dios. Tapos nga nakasala siya na nagsiba. Ang kamatayan midangat ug ang tao puno sa kadlok, puno sa disappointment ug pagkabalo ug unya walay paglaom. Ellen White sa Steps to Christ, page 20, akong giparaphrase nga nagingon, tungod sa apostasya nalayo kita sa Dios o giputol kita sa relasyon sa langit. Naibungaw o pangpang nga nagsiparar ka nato gikan sa Dios. Mao nga wala na kita higayon nga making istorya kaniya. Ug kana nga bungaw gitulayan ni Hesus, pinaagi siya ang kamatayon. O ang makasasala nga tao makaadto na ngadto sa balaan nga Dios. Si Kristo mo ang nagsumpay sa nahulog na tao diha sa kaluyahon. Sa pagkawalay mahimo siyang kaugalingon ngadto sa tinubdan nga makagagahon. Ang pagpangita ni Hesus sa nawala iyang gipakita sa sambingay nga nawala nga karnero, nawala nga salapi, ug nawala nga anak nga naa sa Lucas 15. Karon kay ang misyon ni Hesus utahas mao pagpangita sa nawala, iya kining gihulagway sa sambingay sa Lucas kapitulo 15. Arita sa nawala nga salapi. Lucas 15:4-7. Ang nawala nga salapi sa mga Hudiyo gitawag kini a coin, gitawag kini drachma. Nga ang drachma ang kantidad niya na balor og usa ka adlaw nga sweldo o suhol sa usa ka tawo nga minimum wage earner. Tingali karon mo yung minimum siguro 300 pesos o ka 400 pesos. Sa makadagan atong ipasantok nga kita nga tawo mao ang nangita sa Dios. Apan di ay sa sambingay nga gipangita, dili ang nawala mo'y nangita sa tagiya. Kung dili ang tagiya mo'y nangita sa nawala. Sugala mga kaigsunan, dili ang tao nga makasala mo'y nangita kang Hesus. Si Hesus mo'y nangita sa mga nangawala. Si Ellen White sa Desire by Jace, akong giparaphrase. Una, ang tao nga mohatag siyang kaugalingon balik kang Jesus mo'y belilhon sa tibok kalibutan alang kaniya. Ikaduha, bisan usa lang ang wala maghinulsol moadto gihapon si Hesus sa Kalbaryo sa krus alang sa iyang kaluwasan. Ikatulo, dili gayud biyaan ni Hesus ang iyang gipakamatyan. Gawas ko ang tao ang nagpili sa pagbiya kaniya. Iya siyang gunitan sa makusganon gayon. Adunay duha ka posibleng nga kahulugan may tungod nining drachma o coin o salapi nga gipangita sa tagiya. Una, ngang tagiya sa nawala nga salapi o coin usa ka kabos. Nga tingali mo na lang kadto ang katapusang kwarta tungod kay ngano ba gyud nga masing kamuton iya magyud ipagita. Ang ikaduha, ang babae nga menyo sa mga Hudiyo nagagamit og turban, nagagamit og turban o bandana nga adunay gipapilit nga napulo ka mga drachma. Mao nang gamiton alang sa babae nga minyo nga kabos ang napulo ka drachma. Mahal na dito kayo. Mao nga tingali may natangtang kay gipapilit ra man na siya. Natangtang tingali gikan sa turban o bandana, mao nga gipangita gayud sa maong babae. Alang sa kabos nga babae ang maong nawala, dako na kadto nga kantidad. Mao nga naghago siya sa pagpangita sa pagsilhig, pagdagkot sa suga. Unsa naman kadako ang iyang kalipay sa dayon iyang nakitaan. So imong makita nga sa tag-iya gamay tingali nato noon apalan sa tag-iya
Ngayon nakita pagbalik ang salapi, usa ka drakma. Unsa kadako niyang kalipay. Nga bisan ang iyang silingan, iya paganing ipanghagad, dali mo. Duyog mo na ako sa akong kalipay. Kaya salapi nga nawala akong nakitaan. Hinabayang kabilin ng salapi. Ngadto sa mong tagiya. Nagdugang si Ellen White sa Christ Object Lessons, page 194. Akong giparaphrase. Una, bisan pa man nga natabunan ang salapi sa hugaw, ang pagka-silver o bulawan nagpabilin pa nga mao. Ikaduha, gipatngita sa tagiya tungod kay kini bililhon. Ikatulo, busa bisan unsa ka makasala, pangitaon gayon ni Jesus tungod kay siya bililhon gyapon. Maingon nga ang salapi, adunay gikolit sa usa ka bahin. Hulagway sa hari sa yuta. Mao man usab, ang matag makasasala adunay tatak kaniya nga siya gipanag-iya sa hari sa mga hari. Wala mawala ang tatak sa hari sa yuta sa diha nga nawala og nahugawan ang salapi. Ang tatak sa hari sa mga hari nganhi kanato dili mapala ang iyang pagkapanag-tag-iya bisan pataliwala nga natabunan sa kahugaw sa kalibutan ang maong magkasala. Busa, karon anita sa mga punto. The Parable of the Lost Son, Part 1. Matawag ang sugilanon, Lucas 15, 11-32. Nga naghulagway sa duha ka gugma, sa amahan rather, ngadto sa duha ka mga anak nga nawala. Tingali matingala mo nga, duha naman ang nawala. Si Luke Ragyod ang nag-record ni ini nga sabingay. Ang magulang na igsoon wala mulayas, o gipili niya ang pagpabilin sa kamot sa amahan. Uban sa pagkamakugihon sa bulhaton sa kabtangan sa iyang amahan. Apan bisan wala siya mawala na physical, pero nawala siya sa relational. Wala niya makita ang gugma sa amahan. Wala niya makita ang bilis sa pagkamanagsoon. So atong badbaron kining mao sa bingay sa anak nga nawala. Lucas 15:12. Give me, hatagi ako. Dugay na tingali giplanos manghod og pagpangayo sa iyang bahin. Gibati niya nga ang balay hilabihang ka-estrikto. Gibati niya nga ang balaod hilabihang kalisod tumanon. Tingali nagkadungog na siya sa barkada. Unsa ang kanindot sa kinabuhi dito sa halayo nga dapit. Ang gugma naas panimalay pero tingali ang gibati nga istrikto rin yun kayo. Busa ang manghod gusto kagawasan. Ug ang hunahuna nga walay kinutuban nga kagawasan mo ang naas siyang hunahuna. Busa siya, ihatag ka na ko ang akong bahay. Sunod, Lucas 15:13-16. Why me? Karon ang manghod na ang iyang kwarta. Miadto siya sa halayo nga dapit. Okay? Halayo tungod kay halayo na sa gakus sa gugma sa amahan. Halayo tungod kay halayo na sa balay nga naang gugma sa amahan nga nagamantay sa iyang kaayuhan. Ug didto sa halayo nga dapit, nagkinabuhi nga tinuyamong kinabuhi. Sa English ito, a riotous life. Sa versikulo 13. Sa Griego, ang riotous life, nagkahulugan nga pagkinabuhi nga paghubog-hubog, pagkamasinukulon, kinabuhi niya sa kalawayan, o pagsimba sa Diyos-Diyos. Kini nga pagkinabuhi, mawang nakalaglag sa maayong panglawas. Sa diya nga nahurot ng salapi, wala madugay. Wala na'y kwarta, wala na'y higala, wala na'y pagkaon. Tungod ini napugos siya pagpangitag trabaho. Kaya doon na may gutom ang hitabo sa mong dapit, bangkarutan tanang mga negosyo, usara yun ang iyang nakitaan ng trabaho. Ang pagtrabaho dito sa piggery or baboyan. Higala mga kaigsunan, kung naamay mananak nga diligarahan ang mga Hudyo, ang baboy mo'y numero 1. Sama ka natin mga Adventista.
Kini isang bingay sa anak na nawala, Hudiyo ni. O ang Hudiyo tuwa nagtrabaho sa babuyan, makalilisan, mga kaigsunan. Ang mausikon ng anak, hinumduman na to. Anak lang gihapon siya sa mga amahan. Karon, mipili na sa pagbalik. Sunod na statement nga naging siya, make me. Luke 15:17-19. Kanus alam siya madisider nga mabalik. Ang balang kasulatan ng giyon, sa wala na siya pagkaon, wala na higala, wala na salapi. Nagtrabaho na sa babuyan, nagyong balang kasulatan, og sa naulian na siya. Naulian siya sa diya nga nagkaon siya kauban sa baboy. Naulian siya sa diya nga wa na kwarta. Naulian siya sa diha nga wala na higala. Ug sa diha nga naulian na siya na malandong. Pagkadakong diferensya sa akong kahimtang ug sa akong panimalay. Nga dito sa akong panimalay dunay gugma ang amahan kanako. Magkabuhong ang mga pagkaon. Busa, miula na lang siya sa ilang panimalay. Ug nagyo siya, himuan na lang ko nga imong sulugoon. Kini nga sugyot ipasabot, himuan na lang ko bisag unsa. Apan ilalom sa mahigugmaon ug mabinantayon ng mga mata sa amahan. Puno siya sa pag-amuma ug puno sa gugma. Wala na laing matahong nga panimalay nining nakalibutan. Gawa sa balay nga naagugma sa amahan. Mupadayon kita, Parable of the Lost Son, Part 2. The Return Home. Lucas 15:17-20, milakaw siya. Pauli siyang balay. Ug ang iyang biyahe paingon pauli sa balay, mga biyahe sa paginulsol. Kaysa diha nga nauli na siya ang gikumparar ang iyang kalisod. Samtang dito siyang panimalay, ito ay gugma sa amahan. Ito ay daghang mapagkaon. Busa, adunay upat ka mga pulong nga iyang gireserba, nga iya kining isulti ngadto sa iyang amahan. Una, maong pag-angkon sa amahan. Iyang giangkon ang amahan. Sa diha nga mingon siya sa versikulo 18, akong amahan. Karon, miangkon na siya. Nga kining maong iyang gikatubang, maong iyang amahan. Mga kaigsuonan, iya na lang gisalig ang tanan ngadto sa amahan. Akong amahan. Maingon man kanato mga kaigsuonan. Ayaw mo kalimot. Sa diha nga nakasala kita, ang tanan atong isalig sa amahan. Nga siya magpasaylo sa atong mga kasala. Ikaduha, mao pagsugid sa anak ka mausikon. Iyang isugid ang iyang sala nga nabuhat. Kay katong sala ang iyang nabuhat, it was not only a wrong judgment, but it was a sin against his father and against his God. So iyang isugid ang sala. Ang ikatulong nga pulong nga iyang gipakita o gilitok sa iyang ngadto sa iyang amahan, mo ang pagbasol. Sa diha mingon siya sa bersikulo 19, dili na ako takus o angayan nga imong pagatawgon nga imong anak. Mga kaglaan, mga kaigsunan, kung kita maghinulsol, this is the first element nga atong bation. Nga dili na kita takus unta nga pagatawgon nga anak pa. Atong tanaw ang atong kaugalingon mga kaigsunan. Nga ang unang element sa repentance o paghinulsol, mao ang pagbasol sa iyang nabuhat. Ang ikapat maong hangyo niya. Himuha ako. Versikulo 19. Ang ikapat maong pagtugyan ngadto sa man. Himuha ako nga imong surgoon. Mga kaigsunan, sa diha nga maghinulsol kita, ang Diyos na mo'y mantigo ka nato. Ug unya moadto kita sa nagahulat nga amahan.
Lucas 15:20-21. Abi ninyo, sa unang higayon nga milakaw mong anak, nagsugod ang amahan, pagpaabot. Nagsugod ang amahan sa pagbilar. Nagsugod ang amahan sa pagkaguol. Nga unta, mubalik ang iyang anak. Apan ang iyang paghulat, nahunong sa diya na iyang nakita ang iyang anak nga nagpadulong siyang panagmalay. Harayo pa iyan ang nakita ang iyang anak. Wala magpaabot ang amahan nga maabot ang iyang anak kung dili nanaog sa iyang balay. Gisugat ang mga anak, gilayog ang mga anak, ug iyang gipauraray ang iyang naong. Diha sa liog siyang anak, ug iyang gihalukan. Anak nga hugaw, anak nga baho, anak nga walay ligo, anak nga walay pagkaon, anak nga gidlay ug bisti, gilayog sa amahan. Nagpauraray ang iyang naong didto sa hugaw nga liog sa mga anak. Gihalukan pag yun ang bulingit nga anak, mga kaigsunan. Wala na lain talanawon nga naghulagway sa kaniya sa Dios. Ingon ini ang paghulat sa amahan. Mga kaigsunan, ang amahan ni ini nga sugilanon nagasimbolo sa atong amahan sa langit. Nga nagpaabot siya. Ug sa di nga kita mo balik ngadto kaniya, bisag unsa nato kabulingon sa sala, laygon kita sa Ginoo. Iya kitang layugon. Iya kitang gakson tungod sa gugma. Ug unya ang panimalay nagbalipayon Lucas 15:22-25. Gihatagag bisti ang maong bata. Gihatagag sapatos ang maong anak. Gihatagag og family signet ang maong anak. Ang family signet nagpasabot restoration na siya tipik og kabahin sa panimalay. Dako nga salusalog kumbira. Kung ang pagbiya sa anak gikan sa panimalay mao ang kamatayon, at tumagay mong kaninyo ang iyang pagbalik ngadto siyang panimalay mao ang pagkabanhaw, mga kaigsunan. Maldito tinuod ang maong anak. Pero anak gihapon bisag usaw. Ang matag makasasala nga maghinulsol, ang tibok nga kalangitan magkalipay. Morita sa magulang nga anak. Lucas 15:25-32. Ang maot nga nawala, nakabalik. Ang magulang, wa mulayas, naras balay. Pero mga kaigsunan, bisan wala siya moadto sa halayong dapit. Sa imong tanaw nga fiskal, wala siya mawala. Apan lugar siya nawala sa gitawag relational nga pagkawala. Nga naman, sa versikulo 28, siya puno sa kasuko sa diha nga naibaruan nga may balik ang iyang manghod. Ugo niya dagan sa reklamo sa amahan. Ngano nga siya nagmatinumanos panimalay, wa mo gyud ihawi siya para sa higala. Nagpakamatarong siyang kagalingon, pinagis pag-ingon, wala ako'y sala nga nabuhat nining nga panimalay. Nagdumili siya sa pag-ila sa iyang igsuon. Sa diya nga misulti siya. Hapan sa diya nga miuli ang imong anak. Wala na niya isulti sa diya nga miuli ang akong igsuon. Nawala siya sa relasyonal nga aspekto. Kining magulang, mao nagrepresentar sa mga parisyo. Kinsa nag-akusar kang Ginisus sa versikulo 2, nga si Ginisus mikaw naging harong sa mga makasala. Apan ang gisulti sa amahan, nagahulagway. Kini sa langiton amahan, unsa ang pagtagad sa anak nga naghinulsol. Matod pa sa amahan, anak ko nga magulang. Ang ngayon kita nga maglipay tungod kay ang imong igsoon nga namatay, nabuhi pag-usab. Ang imong igsoon nga nawala, nakaplagan. Versikulo 32. Balo mo mga kagalaan, mga kaigsunan, ang oportunidad, inikawala, malisudan nimo, mabawi. Bisag kinsa nga nawala, gipangita sa atong Ginoo.
Apan dili mamugo si Hesus alang sa kaluwasan sa tao. Ang kaluwasan libre alang sa tanan apan dili ipamugos. Kinahanglan nga kining kaluwasan atong dawaton pinaagis pagtuo. Mao gid kinahanglan. Aron kini mo resulta sa atong pagkinabuhi mauyon sa kabubuton sa Dios. Kini nga oportunidad ato lamang masinatian kung kita buhi pa ninyo ta. Oportunidad sa pagtuos kaluwasan ato ning mabatnan sa diha nga buhi pa kita ninyo ta. Wala na laing oportunidad nga nagahulat sa tao gawa sa iyang karon. Ano na sinuntian sa 2 Corintios 6:2 nga nagyon karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Ang sambingay wala magasulti kanato nga ang pagkasapian sala. Ni wala magasulti kanato nga adunay bintaha ang pagkakabos. Ang gitudlo sa mong sambingay mao ang oportunidad sa pagkaluwas sa tao. Di ganay nga ipalabay. Samtang ni apaka kita ninyo ta. Makabus man o masapian, edukado o walay alamat, gamahanan o wala, silang tanan, walay higayon na ikaduha. Kitang tanan, walay sikad chance sa atong kaluwasan. Kung mamatay ang tao nga walay kaluwasan, walay sikad chance. Mao nga nag-ingon si Apostol Pablo, tanawa karon mao ang adlaw nga gikahimutan. Tanawa karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Ang sambingay nagatudlo ngang balos nga walay katapusan, wala magdepende sa bandi sa tao. Kaya dunay sapian sa Lucas 16:19 nga nagabisti og sapot nga purpula nga mo nang bisti sa sapian nga tao o adlaw-adlaw nagakaon sa makabuhong nga pagkaon. Apan adunay makalilimos nga gusto mangayo sa pagkaon, wala niya tagda magkaigsunan. Milabay ang oportunidad alang ng tao nga sapian. Gawa niya masabti nga ang panimalay sa Dios. Sa diha nga kita mo dawat kang Hesus, ang panimalay sa Dios halapat ug maabtan. Moabot kini ngadto sa mga kabos, ato kanang igsoon. Moabot kini sa mga tao nga wala edukasyon, ato na silang igsoon. Moabot kini sa atong mga tao nga gibiyaan o gitalikdan sa ilang hinigugma, ato silang igsoon. Kini nga oportunidad wala madawat sa sapian ng tao. Ikaduha nga punto, there is no second chance of salvation after death. Wala na. Pagkamatay sa tao nga maluwas, wala ikaduha nga chance sa mga kaigsunan. Kaya yun ang Hebrano 9:27, gikatakda na nga ang tao mamatay kausa. Tapos na ini maong paghukom, mga kaigsunan. So, ang kamatayon, musira sa kaluwasan, muabli sa kaluwasan. Ano na yung sa katao mga kaigsunan nga usa ka buta? Ug sa diha nga siya nakadungog na sa Hesus. Physically buta siya mga kaigsunan. Apan ano na buta sa espiritual na bahin? O kining maong buta nga si Bartimeus, sumalat kang Marcos. Sa Lucas 18:37, pag-agi ni Hesus nakadungog siya, nagyon siya, anak ni David, kaluya ako. Kini nga punto mga kaigsunan nagapasabot. Nga ang pagtuo wala magkinahanglan mata, ang pagtuo wala magkinahanglan kamot, ang pagtuo wala magkinahanglan og tiil, kung dili ang pagtuo na kinahanglan lamang og kasing-kasing. Kay bisan pa man ang tao dunay disability, dili kini makapakgang kaniya sa paghatag og pagtuo mga kaigsunan. Adunay espiritual nga buta nga mo si Zacchaeus. Lucas 19:1 pa sa Diyos. Espiritual nga buta, maniningil sa buhis, ug punuan sa makasala sumala pa sa mga parisyo. Apan mga kaigsunan, dito sa sikamurong nga kahoy, dito nagkatagbo ang manluluwas nga nangita sa mga nangawala. Og naging si Hesus kanaog diha sa Zacchaeus,
Muadto kasi mong balay kaya kung mukaon kaubang kanimo. Ug sa dito na si Jesus sa iyang balay, naghinulso sa Kiyos. Misaad nga iuli ang iyang mga gipagtikas nga salapi. Misaad siya nga kung kisa iyang nalimbungan iyang paulian. Tapos nga siya may kumpisal ug misaad nga magbuhat og maayo, diha may declare si Jesus nga nagingon karon ang kaluwasan niabot niini nga balay. Una niabot ang kaluwasan sa diha na si Zacchaeus nakikreconcile tungod sa sala nga nabuhat. Mao sa pagtapos. Ang pinakamisyon utahas ni Jesus sa pag-ani ng kalibutan. Bisang pataliwala ngayang agian ang mga kasakitan nga gani paingon sa kamatayon ang isang kuan. Usara gyud ang misyon. Pagpangita sa nawala ug pagluwas kanila. Iyang nakaplagan ang tanang matang sa nawala. Dito sa dapit sa mga maalam ug sapian. Dito sa mga dapit sa mga kabus o mga sinalikway. Nakaplagan silang tanan ni Jesus kay iya silang gipangita ug gihatagan og paglaom sa kaluwasan. Marita sa practical application. Base sa kadaghang problema o proyekto sa simbahan nga atong giatubang. Pagpatahom sa balay nga alampuanan, paghusay sa mga bingkil-bingkil sa iglesia, unya malimot kita sa bugtong nga misyon ni ini nga simbahan nga maong pagpangita sa mga nangawala o paghatag kanila sa kaluwasan pinaagi kang Hesus. Kung pananglit sa kamalasan na himo kitang mga anak nga mausikon sa bisan unsa nga paagi, pero maayo nga ang anak nga mausikon nakabalik sa balay sa iyang amahan. Ang ato lamang likayan mao ang kinaiya sa magulang diha sa sambingay. Naaras balay, wala mulayas. Wala mo ato sa nga dapit sama sa manghod. Apan ang iyang batasan mapuno sa kasuko. Dili mo ila sa manghod nga may uli ingon na iyang igsoon. Ang magulang wala mawala sa iglesia. Matod pa niya, wala ako'y gilapas bisan usa na lang kasugod sa man. Apan ang iyang batasan maong nakawala kaniya sa dayon. Ang burden ululan ni ining atong iglesia, dili ang manghod, kay ang manghod nakabalik. Apan ang burden ululan ni ining iglesia, kining magulang nga niara sa atong iglesia. Nagpakaroon ni inon mga maut, mga mahukmanon, mga legalistic. Ang ato lang yan po mao, Ginoo, dihuga ang among mga mata sa maraming espiritu aron makita namong among kaugalingon. Excuse me? Kay basin pa man. Sa atong batasan og kinaya, kita ang magulang sa maong sambingay. Abliha ang among mata o Diyos aron makakita kami sa among kaugalingon. Ug among makita ang among pagkahubo, ang among pagkakabus nga espirituhanon. Ang Diyos magapananay ka nato ug pinaagi ni ining tanan. Kininyong higala na si Pastor Wendell Mungaya Serrano sa S&S Media Ministry mag-ingon kaninyo ang Diyos magapanalangin kaninyong tanan. Sa sunod nga semana magkita na usab kita.